Malampusin nga gipahigayon sa Regional Development Council NEDA Region 10 ang IKA-130TH Rdc-X Full Council Meeting adlaw Biyernes, Hunyo 24 ning tuiga sa Platinum Ballroom Mulberry Suites Business Hotel, Cagayan de Oro City. Ang nasangpit nga panagtigom nagpresentar, naghisgot, nag-aprobar ug nag-endorsar sa mga butang nga maghatag kalambuan sa tibuok rehiyon, labi na ang mga dugang hisgutanan sa Regional Sectoral Development Concerns sa gipangunahan ni Honorable Philip Titan, Chairperson RDC Region 10 Governor Province of Misamis Occidental. Lakip sa highlight sa panagtigom mao ang distribusyon sa Certificates of Appreciation ngadto sa mga agency heads sa screening committee nga mga membro sa Regional Pool of GAD Resource Persons, certificate process ug ang distribusyon sa trophies ngadto sa City Project Monitoring and Evaluation Committee ngadto sa Hinguog City, Misamis Oriental nga nahimong Most Outstanding CP-MEC. Pag-ila kini sa tanan nila mga paningkamot ug kontribusyon sa mga kalihukan nga naghatag kalambuan sa rehiyon. Ang chairperson sa RDC Region 10 Infracom nga mao si Misamis Oriental Governor Evgeny Vincente Bambi Imano nag-endorso sa hisgutanan sa development of the infrastructure and utilities sama sa Supplemental Regional Budget Proposal sa Department of Public Works and Highways, Regional Office, Region 10. Kiniisip usa ka kumpirmasyon sa Regional Development Concern sama sa endorsement of proposed change in scope of works, in increasing cost of the Flood Waste Management Project for CDO Authority ug dagan pang laing Gihisgutan nga padayon ginatutukan sa maong buhatan. Kauban si Edgar Abeo sa kamera kini si Lambo Geneva Bandong alang sa Miss Or Balita.